Actually guys, ang reason behind ganong uli na mi og Manila kay gusto magsine akong ate. Mora gyud na. So akong biyahe ng Baguio, ang beautiful weather of Baguio para sa iyang sine. Mora gyud na. Asa na to sila? Oh, nga sila diri no. Cute ti may oy. Hi, babe. Yes, hi. Ano sabi? Remember, ako Sunod dahil namin. Tanong Manila, guys. Oo, sumayaw. Di ba sumayaw si Heidi, di niya pinapansin. Parang yung send na tatay. So, mga diamond dinner sa amin, no, before me mo Langos of Manila. Lasan eh. Few inches later. So, guys, ang whole point day sa amo ang trip kay mag hotel hopping na day me. Mora gid na siya. Actually, dahil wala gituyo, dahil nakataka na book. Karon wala na yung hotels. So, we're going today, tonight, we're going to stay in Conrad Hotel in Pasay. And then by tomorrow, we're going to stay in the Hyatt Hotel in City of Dreams. Ay pagwanguli lang tag Cebu day. Awi kapoy sa mga kinabuhi day. Sige paglaban na to diri day. Ako yung paglaban diri dahil, kaya wala lang dahil. I miss Micho. Thanks. 6.5 hours later. So mga day, time check 12 AM na. Tas karon pa mi kabot gikan Baguio no. Siguro gid mi iguro jud mi nalibang sa Baguio. Nya. Na dili mi mag-check-in sa Conrad Hotel. So mo siya, mura ra mi nag-hotel hopping. So na-realize na ako nga nag-hotel hopping na gid mi dire. Laban sa mga pasalubong, no? Laban sa mga strawberry jam, oy. Mo gina akong question sa kinabuhi. Sige, paglaban na mo dire. Nga hago-hago may. Unsay na, yun. Grabe man kayo siya kalasog energy. Front hotel. Front desk. Front desk, third purple. For check-in? Opo. Oh, di lang kita mag-uulan ang mga orchids di. In fairness mga nay, grabe ka humot diri no. Murag baho sa Balsamar, no? Ano naman ka diri dahil dito mo ka sa lodge. Dahil ako lang Ano ba mo? Ay, isundog sa imo be. Day. Unsa man gini day? Sa St. Peter ni kay humot kay Balsamar rin. Ano mo diri dahil pang Day ayo ko isundog sa imo dang hilig og lodge. hotel ko lang dahil. Baho jud siya og Balsamar day. Day basig na ay mga lumon di askili day. Ate may pila ka bulk bags. 18 pieces. Sige, maglaban. For strawberry jam. Grabe siya yung pagkahangol sa strawberry jam. O, in fairness. Di lang siya ito mag-uol, no? Di lang siya ito mag-uol. Parang mo level na pa siya sa Shangri-La laban. Di siya ito mag-uulan yung mga baka ni Rino. Ay, naglipo ko kung baka ni siya o karabaw. Kinaamang din siya eh. Kani? Sa mo ni si Conrad. Ay, laban. Sa tag-iya sa mong hotel. Baka. Laban sa baka. O, sa muna kay gatas din, no? Laban lang sa gatas din. Laban din kita mag-uol, no? Kita mag-uol din kay gatas. Ay, di kita mag-uol sa taas. Muna dyan ako ingon, eh. Day, ang ako na day, di kita mag-uol kay tag-iya, day, kay baka. Conrad ang nga sa baka, day. Kita mag-uol sa mga kagatasan ni Day. May umahayat na punta na rin. Kasi naman, paglaban ni mo dahil anong kada adlaw naman siguro ka-change yung hotel. Ay, napatataka naman tayong book na. Full. At empaki na purog mahayat na san. Impake na purog ma. Mahayat na san.
Can I say Conrad Spa? Huh? Where's your spa located? It's at fourth floor. Fourth floor, 24 Yes. hours. Hanggang 9 p.m. lang. Oh. Siya kasagang. Sorry. This is Solera po. Fairness of view. So if you're gonna take Fairness sa view. Hindi lang kita mag-goal. Fairness sa ning baka, no? Laban. Laban na po. orientation lang po, yung pong curtains if you want to open. Meron tayong buttons po dito. No, sir. If you want to open and or close the ano po. Okay, where? This one. Okay. Laban na dyan na, no? Ito lang po. Kapag if you want to close it, press down po. Press down, press down. And then, hingi po siya ng payment once you press connect. May payment po? I-click mo lang po yan. Pero Oh, di ba? Okay. Di lang kita mag-goal sa kortina. Oy. Lang kita mag-goal, ano? Pak! $2,000 years later. Tomorrow. Good morning mga day, time check 11 a.m. Tas padung ko sa akong ate ug akong igagaw. Mag-breakfast me. So, mao na yung pa-breakfast sa Conrad Hotel. Ako tanawon ako masinot ilahang ilang sudan kasi sa Makati siyang. So in fairness, mas bonggahan ko dili mag-breakfast kay sa gawas. Sa gawas kay animal. Di ba ni mabli? Pak. Di na mo malain, no? Oh, di ba? So, di lang kita mag-uulo eh. Imagine ako kay ngon. Pak. Oh. So mga dahil human na po may dito sa Conrad, mamalhin na po may hotel. So, hotel hopping lang dyan siya, no? Empake na po siya, no? Ringkamot lang gid sa imo hang mga kuan di ate. Pinat yagi kan sa Bagyo te. Laban na gid sa imo. Laban na gid sa Bagyo. Ako na nitanan. Empake, no? Buang sige empake. Palitan siya na rin magmalitat eh. Ha? Palitan siya rin magmalita. Wala, Ang sa imuhang mga na. strawberry. Basig na sa audit na. Dali mo siguro. Amot lang. Tara lang tao. Lahi na lang. Labran. Ano na tayo mo ako? Upay di ko ate. Ito yung cream belt. O dako lang ka ng Long time talang naprayasa ako kada ko. Unsa ka day? Day, daghan kay tag empake day. Tungod ba siya yung pasalubong gikan sa Bagyo day. Ano sila day? Sige, una pa na to ang mga strawberry jam day kaysa to mga sapatos day. Day. Napa yung mga pasalubong na to ang mga kalo day. Kamahalo sa mga jam-jam. Diyan. Alright. Alright. So in fairness, indot kayo dito sa Conrad Hotel, no? Pero moro gito, iguro may nalibang diri niya. Ito na rin, may ata lang, ala. Mga dahil tungod sa PMA nga mga pasalubong o mga strawberry jam. Nakapalit siya bagong malita.
Mas dako na yun nagasto. Ano mo sa mga ube jam? Palit lang siya bagong malita, anak lang siya. Mas mahal pa yung nagasto. Kaysa siya mo po sa lubong. This one, no? Say, Timay, laban sa mga ube jam. Sa mga daytime check, 1:44 yung nag-lunch mi dire sa Texas. Abo, sa Texas na mga day. Ano niya, okay ba kasi nakaon sa mga kauban, okay? Nag-order na rin sa isa ka murag kadako ba ning margarita, murag ang kasabot o yun, sige mauyan ni mo te. Te, sige mauyan ni mo, dako kay mo margarita te, asa siya ka nabikil. Sige, agian ni mo pagsubo, bigmaan day. Day, yes, Day. ay labo sa margarita niya. Teddy bear pa mo. Laban lagi sa mga teddy bear eh. So, gipangitaan mo buyer. Hindi mo to, katong first na ko na yun, barat na ka itong gibarat mo ko. 200,000. Laban lagi sa mga pag-hotel hopping din rin, no? Bali na pa may sa Hyatt Hotel. Dito sa City of Dreams. Ambot sa akong ate ano, di siya makontento sa mga hotel. So, bali na po may. Namin dito sa Hyatt City of Dreams. So, laban na sa mga malita, no? Ano mo sige magbalin? Ang buti yan, si trip niya. Balin-balin maglaing kuhan. Asa na bugma? Mga day, nainidayo na ako mga day. Hi, day. Nainidayo na ako, no? So, gikan siya nag-take sa iyang exam. Sa Oo, exam. Day. You pila day. Day, feel ako, mura daw siya kaugman eh. Dala, Ano siya? bilat ko day. Umbot na lang gid day. Gahapon pag nayawaan sa Cebu Pacific, day. Klaro man, day. Wala yan ang ibasa. Taas kang caption. Buisit ka. Alright. Nice guy. So, laban lang sa Hyatt Ang Conrad day, no? City of Dreams. Oh. Wajay makapildi sa Conrad. Mas barato siya, te. Or pare-pareha lang. Pareho lang. Nindot yung Conrad ay. Hindi na yung gano'n. Papa Joy ngalan na to oh. Kaysa Conrad na ba yato? Sige mo. Balkin na po. Mga decision makings na ako dahil nung mali-mali. Day, uli ka nalipay day no? Lipay day. Ay, ikan mo gusto sa ano yung mga naling kalit. Of 7 items po, pakicheck na. Apa, thank you. Apa. I-request ko na ng sleepers then yung aircon po. Yung aircon Apa. yun. If you need assistance po, pwede naman po i-dial po yung 0. Zero? Zero. Sige, thank you. Tomorrow. So, nag-impake na po may. No, none. Okay. Laban lang siya sa humalita day. Kibuisit, yung mali ka. So mga day, time check, it's almost 11. Tapos muat doon namin sa airport kay larga namin pa doon sa Butuan! Excited ka sa Butuan, day? Yes, guy. Yung muli nang So- siguro dahil ambak after yung ambak yung plane dahil. So, na naman sa airport mga day. So, nang-hire na dyan may og kargador. Kaya hindi na ginamukaya. Kalma na tanan. Excited na may mo at sa Butuan. Kaya na mo papa dito. Nag-team abangers sa airport. No? Sa kadaghan sa mong gamit, nagpalit siya bagong maleta. Okay ba? Dili na rin sila musugot nga napay kuan. Lain man sa iyo yung bag. Oo. Kain kayo, no? So mga day, hapit na may mularga. Kaya hapit na mabot ang mga aeroplano niya. Excited na ko nga mag-meet niyo akong papa, no? Ang papa, no? Okay. Masakit yung akong papa. So si papa, nala siya sa airport karon. Nagtimabangers na siya sa ako, no? Sige siya panawag ko kasi na daw may kalma lang, no? May marawa pag may kalarga. Nagkapusi-pusi pa medyo sa mga bagahe, no?
So tip din ako sa inyo, no, ayaw gin mo pagtaka-taka na birang mga pasalubong tahay. Kamura gid siguro ang mga kuan ay mahasol, no. Kami nagtaka bira akong ate og mga strawberry jam ikan sa Baguio. Ano yun na nangin sa aeroplano? Padong na may butuan. Makakita namin ni Papa niya, no? Yawa pa may kaon. So, marabluya gay kayo meron. And put your seat back upright. Use of electronic